Gipaimbestigahan sa Provincial Board ang giingong prostitution activities sa usa ka dapit sa lungsod sa Konsolasyon, kundiin gikabalakan ang pagkalambigit sa mga minor de edad. Atong saran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, tungod kay doon ako ng mga minors nga nalambigit ning mga binuhaton mo ang gustong paimbestigahan kini paladman ang pakisusi sa Hunta Provincial. Sa sesyon sa Cebu Provincial Board, gipasar ang resolusyon ngadto sa kapulisan. Gisugyot ni Board Member Lawrence Lagon sa 6th District, susihon ang report sa giingong prostitution activities sa usa ka lugar sa Poblasyon Oriental sa lungsod sa Konsolasyon. Matud sa opisyal, daw sa yano ra kining gihimo ug may ubang higayon nga may nalambigit pa nga mga minor de edad. Ang maong lugar sa pagkakaroon bakanting luna nga dunay daghang kahoy haduol sa sentro gyud sa lungsod. Kun maadlawan, daghang tawo ang musuroy sa dapit sama sa mga nag-exercise o nagtambay ug nagpalandong. Sa interview sa telepono, gipasabot sa hepe sa Konsolasyon Police ang mga lakang nga ilang gihimo. Wala tayo any reported nga as to prostitution diri sa atong police station, and I've already coordinated sa ang WCPD. Wala tayo reported nga incident regarding ana. Apan gipasalig sa kapulisan, nag-imbestigar na sila sa maong report. Misaad sab sila sa hugot nga monitoring sa ilang mga personnel ug gani may mga na-assign na sila sa maong dapit. Natay existing diha nga fixed visibility point wherein natay patrol car nga designated gyud diha nga area sa ato ang market kay tapad ra sa merkado, sir. Ang iyang designated area mag-grooving 24 hours, sir. So dili na to makailang nga naay mga tao diha, sir, kay kanang lugar jaginganan nasay mga kan-anan diha, sir. CSG katakda nga makig-alayon ang kapulisan ngadto sa atong mga local officials alang sa paghatag sa feedback o pagpa-update sa ilang gihimong investigasyon kabahin ning mga issue diha sa mga dapit sa may barangay Poblasyon. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno. Miabot sa dulan 200 ka mga kliyente ang mipahimos sa license to possess firearm caravan nga gipahigayon sa dakbayan sa Talisay kagahapon ug karong adlaw. Gipahibaw ni Police Lieutenant Colonel Mayla Maramag ang hepe sa Talisay City Police nga sagad sa mga aplikante mga law enforcement agency nga nagpa-renew sa ilang lisensya, mga empleyado sa gobyerno ug gikan sa mga pribadong individual. Nasagad mga barangay tanod sa dakbayan sa Talisay. Gipahigayon nila ang caravan subay sa hangyo sa kagamhanan sa dakbayan aron kahatagan ug kahigayunan ang mga talisaynod nga makahikay sa mga dokumento aron mamahimong legal ang ilang paghupot ug armas. Sa maong caravan, ma-avail nila ang Euro exam, drug test ug seminar nga rekisito sa paglukat sa lisensya. Samtang napaubos na sa training ug seminar isip refresher course sa ilang duties and responsibilities ang mga tanod. Lakip sa gitudlo ang saktong pagbadlong ug pagtagad nga ihatag sa publiko ang proseso sa citizen arrest ug self-defense. To promote responsible gun ownership here in Talisay City, atong mga barangay officials o kuan kaning mga tanod is they can acquire and possess kay sila ba in town ang kanang kuan kaning first